Giatiman karon sa Balay Dangupan sa Davao City ang 48 ka mga batang babae nga biktima sa sexual o physical nga abuso. Sumala ni Risa Grace Naive, ang observer sa Balay Dangupan, mas daghan ang kaso sa sexual violence kaysa physical violence. Gibutyag sa ni Naive, ginakuha sa ilang balay ang mga minor de edad nga biktima o ginatiman sa pasilidad aron ng proteksyonan ug mawala sa hingpit ang ilang trauma. We will be pulling them out sa ilahang mga homes and then place them in the safe and kanang nurturing environment which is ang Balay Dangupan. Mopailawom sa psychosocial ug trauma recovery intervention ang mga biktima. Duna sa structured program sa ikan buntag hangtod gabi aron matabangan ang mga bata nga makabarog balik gikan sa nasinating trauma ingon man masiguro mabalik sabang ilang kaligon o kumpiyansa sa kaugalingon. So ang main goal ng Balay Dangupan is psychosocial, trauma, healing, recovery, as well as katong ongoing case litigations. So kami ang nag-a-assist. So namin structured activities from waking up until sleeping time nila. Apil sa ginasikaso sa Balay Dangupan ang case litigation o education sa mga bata pinaagi sa 2 ka classrooms ug 3 ka teachers ang naasulod sa pasilidad. Multi-grade setup sab ang ilang klase aron masiguro nga dili maputol ang pag-eskwela sa mga bata. So ang ato ang center na po in-house nga education, so dili mahamper ang ilahang education, no, kay naatay mga 2 classrooms and then DepEd deployed 3 teachers po sa center para dili na magawa sa mga bata. So dito na lang magtudlo ang mga maestra. 3 anyos ang pinakabata o 25 anyos ang pinakaidaran nga ginaatiman sa Balay Dangupan. 12 anyos pa lang diyang nakasulod sa pasilidad ang 25 anyos nga biktima. Napasakahan na sab og reklamo ang mga nangabuso. Depende sa assessment sa social worker kung makita nila nga na improvement sa gipang atubang sa mga bata. At the same time, ma-assess sa ato ang mga social worker pod nga safety na sila iuli sa ilahang panimalay, paryente, or sa ilang mga titas nga layo sa ilang perpetrators. Alang kang Naive, takong tabang ang pasilidad sa pagpanalipod sa mga bata batok sa pagpangabuso, ilabi na sa mga nag-antos sa domestic violence. Ang Balay Dangupan, usa ka crisis intervention center, ubos sa lokal ng gobyerno sa Davao City, nga gidumala sa City Social Welfare and Development Office kung CSWDO. Magbarog kini isip usa ka haligi sa paglaom ug suporta alang sa mga batang biktima. Sulod sa kapintulo ka dekada sukad sa pagtukod niini nitong tuig 1994, ang Balay Dangupan ang naghatag og sanctuary sa mga batang babae na himong Pinoy-anan, nahatagan og psychosocial nga pag-atiman ug edukasyon. Ang CSWDO pinagi sa mga district offices niini naghatag og aftercare services, magmonitor ug mag-follow up aron masiguro nga ang mga biktima magpabilin nga luwas bisan pa human sa reintegration. Sumala ni Naive, ang mga session sa reintegration ginagiyahan sa mga social worker base sa assessment nga ang kinatibuk-ang prioridad mao ang kaluwasan sa bata. Dili ibalik ang mga biktima sa ilang balay gawas kung masiguro nga protektado sila gikan sa mga perpetrator. Kaya wag sab ni Naive ang mga batang nag-antos og abuso na magpahayag kay andam ang Balay Dangupan nga mohatag og suporta ug proteksyon kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.